kung ikaw karon feel nimo nga daghang kay kag problema, financial problem, health nimo, tanan halos feel nimo nga lunod na kay ka sa problema, ayo nagunahuna kay natay Ginoo nga mo solve ana. Dili nato na siya tago sa tong kasing-kasing nga pas-anon nato ang problema. Dili nato pas-anon ang problema kay naatay Ginoo nga mo solve ana, nga mo provide ana, nga ihatag niya na para sa imuha. Just trust God, just put your trust in the Lord. Ug mulihok ang Ginoo ana para sa imuha kay higugma kaniya. Alam tay basahon nga verse no. In Isaiah chapter 54 verse 17, no weapon that is formed against you will prosper. Tanang gibato sa imuha sa kinabuhi nga mga problema, kasakit sa kinabuhi, dili na siya magpadayon, isolve na ni God. Yes, naay kasulbaran ang tanang problema, dili na to na siya suluhon nung ato ang pas-anon. Ayon na siya gunaw na kay naman tay Ginoo nga ma-solve ana. Ang gusto lang ni God nga pahintulutan nato siya nga mulihok sa atong kinabuhi. Kay kung kita-kita ra manggo dili jud nato na kaya, malunod gyud ta sa problema. Kung kita-kita ra, kung nagsalig ka sa ato ang sariling kakayanan. Kay kung kita lang malunod jud ta no, magka-cause na siya og anxiety sa ato, depression kay tungod ato ang gikuan ba gihigugma nato ang problema. Ayaw higugma ang problema, ihatag na sa Ginoo kay siya ang mo solve ana. Solve na ni God. And then dili ka mag-base sa problema nga feel mo wa nay pag-asa kay naay nagpaabot sa imuha nga victory. Pag mopadayon ka sa gipahimo ni God sa imuha, yes naay mga problema pero itugyan sa Ginoo para ma-overcome nimo ang tanan. Ma-overcome nimo ang tanang problema. Gituyo na ni God para maging strong ta sa atong life. Kana gyud ang Ginoo. Tanan iyahag yung gamiton ang tanang problema like financially, ang health nimo, family nimo, tanan gamiton na ni God para lang matesting ang imuhang character, matesting ang imong pasensya kung asa kataman ba, kung unsa jud kalig-on ang imong pasensya, kung unsa jud kalig-on ang imong faith kay God. Mao na siya itirahon sa Ginoo, mao na diha kaniya i-testing. For example nga feel nimo nga murag wala na kay ikagasto sa ingani, wala na pang-ingani, wala na kay pampalit og ingani, ginakuan ra ka ni God ana, ginatest lang niya ang imuhang faith sa iyaha. Bisan naa ka sa sitwasyon nga ingana pero kabalo ka nga ang Ginoo mo provide gud siya. Yes, naa lang ka sa sitwasyon, ma-feel lang nimo nga murag wala naman gid ni Lord pero nagsalig ko sa imuha, so kabalo ko nga i-provide nimo ni. And then mo provide gid si God kay tungod nakita niya sa imuha nga naa kay pagsalig, nakita niya sa imo kasing-kasing ba nga naa kay faith sa iyaha. Kay pinaka-importante gyud ang faith sa atong kinabuhi, kay dili jud mulihok ang Ginoo wala kay faith sa iyaha. Ingana na siya, dili mo tubag ang Ginoo sa pag-ampo nato kung wala tay faith kay God. Tanang sitwasyon nga imong naagian karon, kailangan lang gyud nagpagsalig, kailangan magbaton jud kag pagsalig sa Ginoo. Put your trust in the Lord and God will help you. Yes, luwason ka sa Ginoo ana nga sitwasyon. Gituyo na ni God kay para mahunahunaan nimo kung asa ka mo duol, kung kinsay duulan nimo ana. Wala na kay laing duulan kundi si God lang. Si God lang ang mo provide anang tanang kailangan nimo. Si God lang ang mo ayos sa imuhang balatian. Si God lang ang mo solve sa tanang mga problems sa imong family. Tanan si God ra tanan. So dili ta mag-worry no, kay naa man tay Ginoo. Ihatag nato na kay God kay para dili ta ma-depress, dili gusto ang Ginoo nga ato ang suluhon ang problema kay naa man siya trabaho man na sa Ginoo nga mo solve sa problema sa iyang mga anak. Sa pamamagitan sa imuhang pagtuo mulihok ang Ginoo. Ingana na siya kay kung magsigira ka og yaw-yaw dira, magsigira ka og yes, mag-ampo ka pero murag nagduha-duha gani ka nga tubagon ba ni sa Ginoo or dili. Di gyud niya tubagon kay tungod nakita niya si mo kasing-kasing nga wala kay pagsalig sa iyaha, wala kay pagtuo sa iyaha nga kaya niya na buhaton para sa imuha. Yes, maunang daghan lagi jud kaayo og nga depressed kay tungod kuan nila ba gi-absorb nila ang problema, ilang gihigugma ang problema, like ilahang gibibi-baby ang problema. Ayaw na siya ibutang sa imong hunahuna o kasing-kasing ilabay na
ihatag na sa Ginoo. Kay dili ikaw ang dapat mo solve ana kundi ang Ginoo lang. Yes, ingana na siya gihatagan kag problema sa Ginoo, siya pud ang mo solve ana. Basta nahunaon nimo kung kisay mo solve ana ang Ginoo ra jud, ikaw ug ang Ginoo tabangan kaniya, tagaan kaniya og wisdom para ma-solve na siya. So kung ma-solve na siya, ihatag nimo ang tanang pasalamat sa Ginoo. Wala kay laing pasalamatan ana kundi ang Ginoo lang. Yes, gihigugma ka sa Ginoo. Mo ni muna naon perminti gihigugma ka ni God. Dili kanya pasagdan. Wala siya dili niya kaya. Tanan kaya sa Ginoo para sa iyang mga anak. Kay grabe iyang gugma sa imuha. Di matungkad ang gugma ni God sa imong kinabuhi kung kabalo lang ka ana. Pahibalo na ako sa imuha, ipa-remind ako sa imuha nga ang Ginoo gihigugma kaniya, kailangan kaniya, sumuduol ka sa iyaha. Ang imo lang buhaton no, isurrender nimo imong kinabuhi sa iyaha, isurrender nimo imong kasing-kasing, isurrender nimo ang tanan, isurrender nimo ang imuhang dreams, isurrender nimo dili ta magbuot-buot sa atong mga dreams. Si God lang ang mo grant ana nga dreams, si God lang ang mo solve ana nga problema, si God ra ang tanan. God is everything. Mauna atong una-unaon perminti, God is everything. Wala tay atua, dili nato kaya kung wala ang Ginoo. Siya ra jud ang tanan, tanang problema kabalo mo unsay si God ra jud ang maka-solve ana. Maura gid na si God ra jud atong duulan. So dili ta magbuot-buot sa tuang mga ways nato kay wala na siya. Ang Ginoo ra jud ang iyaha ra jud pamaraan ang maka-solve ana. Grabe ang Ginoo ka, powerful. Kabalo ba mo ana, milagroso kay ang Ginoo, kaya niya ang tanan for you. Kaya niya buhaton ang tanan para sa imuha. Kay gihigugma kaniya. Wala ihatag nga problema ang Ginoo sa imuha nga dili nimo kaya. Kay tungod kabalo ang Ginoo kung asa ka mo adto, muduol jud ka kay God. Ang problema makadaot kung wala ka ni duol sa Ginoo. Yes, makadaot gyud ang problema sa imuha. For example, kay kag problema, syempre magka-cause na siya og anxiety, depression sa imuhang sulod no, so makadaot. Pero pag naay problema, ihatag nimo sa Ginoo, isurrender nimo kay God ang problema, mayon ka Lord. Ikaw na'y bahala ani Father God. Ikaw na'y bahala na mo fix ani anaon nimo ang Ginoo. Dili na ako kaya kung wala ka Lord ana. And then si God ang muliho, kailangan kung ni surrender na ka, ayaw na hunahunaa ang problema, ibig sabihin si God na ang muliho ana. Nisalig gid ka sa Ginoo ba, naadyo kay pagsalig nga kaya na niya buhaton sa imuha, dili magduha-duha og salig kay para madungog dayon sa Ginoo imong pag-ampo. Yes, madungog dayon ni God ang imong pag-ampo kung naa kay pagsalig. Pero pag niampo ka nga wala kay pagsalig, wala gyud na siya. Mastak ka ana nga problema kay tungod ang imong pag-ampo walay pagtuo nga ang Ginoo mulihok sa imong sitwasyon karon. I-invite ang Ginoo. Pag mo invite ka kay God, makipag-istorya ka sa Ginoo, tuuhan nimo nga ang Ginoo mulihok, nga ang Ginoo mo solve ana, mo provide ana, mo ayo ana nga balatian. Yes, kung nakinahanglan ka og financial karon, nakinahanglan ka og kaayuhan karon, Ginoo lang atong duulan, wala nay lain. Because God is everything. God is the source of everything. Yes, God is the source of everything. Tanang kinahanglan nato diri sa kalibutan, gikan na sa Ginoo, iyahan na. So wala na tay laing duulan, ang Ginoo ra jud. And then si God motubag jud na siya. Dili magpabaya ang Ginoo sa iyang mga anak. Wala siya gipabayaan nga mga anak niya. Basta kabalo ka nga nisalig ka sa iya ha. Ma-solve gid na, mag-grant gid na ang imong mga pag-ampo. Yes, ingana ang Ginoo kamilagroso. So gamito nato no kay anak man ta niya. Mao na ato ma-benefits kay God ang iyang pagkagamhanan. We are the child of the Most High God. So mao na siya ato ang makuha sa atong amahan. Tanan iyaha ang tanan diri sa kalibutan. So ibig sabihin, dato ta kay ang atong Ginoo dato iyaha ang tanan. God is the source of everything. Naalang na sa imuha kung unsaon nimo paggamit ang gihatag nga privilege ni God sa imuha. Diba? Mo na ang privilege nga gihatag ni God sa tuang kinabuhi nga magamit nato. Bisan pila pa na imong kailangan dara basta kana nga mga kailangan nimo mahimaya ang Ginoo na. God bless you.